Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. O sa pabay tuyo ni mo nako, ha? Eri? Josh! Diyos tabangi ko! Pag-ausa ko gikan dili sa prisuhan! O, unsa? You're where? Please, tabangi ko! Huwag ko isa! Dili ko din Muna kong mamatay din Tabangi ko, please! What did you do, Emmy? Uwa! Ako pa gani ang nargabyado! Ang imong iyaan ang nagpapriso na ako! Si Tita Ason ba? Please, aniya ako karon dayon dili! Dili ko din I can't. Dili ko ni mo tabangan! Not now, Emmy. Ay naon raw niya ka. Ayaw na pagpanawag. Pero babe! Josh! Kuan! Hello? Hello? Ah! Shit! Hindi pa ako na niya. Okay naman. Yang nyo marabayan ato ang hepe. Sige. Salamat, sir. Dali na. So, nagbalik sa Zelda. Oh, sorry about that. Did I keep you waiting? No, okay na. As much as I wanted to spend more time with mo. Pero, emergency nga. Gitawag ang akong presensya sa akong sekretary. Lalo, moti ka nalang sige siya panawag. O niya, Yato ka. Then, I will leave. Dubli na ako gibati. Duka og kagutom. Kitiging bayhan na eh. Mahingaw masal ko kung akong biyaan. Oh, sila na ninang gawas. Huh. Nagkupot pas kamot. Sila na? Your hand is cold. gani. Buhay na. Do I make you nervous? Si Dave, itanaw na mo nga naglakaw. Anong nakapamana sa'yo? Baby, Ha? let me hold this hand forever. Wag ni forever. Putol ni mong kamot? Ayaw, mapungkol ko. Ano niyo ko'y gamitin para i-inject sa akong mga pasyente kung mauna? Then let me inject you. Green joke to? Ha? No, dili eh. Ang buhat na ko ipasabot nga. Let me do it for you. Really? Oh. You're still here. Oh. Nagpaabot ka nga, mahuman mi? Dave, Oy. Nagpaabot ko nga mawa akong duka. Layan kayo mag-drive. Nya, duka ko. Maliskrasya niya ko. Josh, niya naman si Dave. Niya na lang kumusabay ha, or makaulit na lang ko og lahos. Kung na, dali na Jenny. No. No. Yugot ang iyang pagkupot sa akong kamot. Josh, Oh, sorry. Did I hurt you? wa. Okay ka nga. Di ta ka matod. Okay na lagi. Sige na kikapiin na. May mahinungdanon ka pang atimanunon, di ba? Sorry. Okay ra. Sige na. Una na usa kay Simon sa kinan. Amo kang lantawin. No. Mas gusto kong mulantaw ni mo.
Duha man mi. Why ko daw na mo? Mga sige na. I insist. Josh. Sige, sige. Pero pag amping ha. Ato na mi. Tingaling magduka ka sa biyahe ha. I could drive all night and never tire. Pero mas maayog yung mag-amping. Sige, muuna na mi ha. Dave. Sakay na. Oh, baby, oo. wait. Oh. Oh. Kalit ang kibira si Jenny o kikakos o kihakan. Happy? Happy? Ngano di ay? Wa lang. Kita man sa noon nga nalipay ka. Nga gikakos o gihagkan na tong Diyos. Nga di pa dugay ni mong gikaila. Di pa dugay nga gikaila pero dugay naming suod. Suod mo lang. Pagkakos-gakos pa. Pahaw ka gud. Hoy, kun mo kaingong kag hawk ba, mura jud asa ko niya gihagkan. Sa aping na ba? Sa aping na gyud in town, smack pag yun. Garaa. Mura magdagmahay nga smakra. Gusto ka? Gokdo na to yung gisakyan? Time pa, uy, nasuko ka? Soko! Nga naman? Kaya naglagot ko ni mo! Nga naman? Anong isip mo ka? Nga no di ay? Lagot ko! Nga no gani? Nga no naglakot pa ka? Alo, anong katawa man ka nga naglagot ko? Kaya mo na baka akong uyab ka nagselos sa gibuhat sa laing laki din ako. Ay! Wait. Ayaw kong ina nga nagselos ka. Ay! Dave! Kalit lang ako nung. Gusto kang tubagon te kasi imong pangutana? Kung nagsilos pa ko? Ha? Nagselos ka? Oo! Nagselos bitaw ka, tinuod. Nagselos ka? Tinood! Isiluso ko nga pagkahigala, Jenny. O pwede ka may bawa na? Sa kadugay na natong best friend? Sumagod! Gusto lang tikang protektahan! Ay, ambot ni mailarga na, be. Suko ka? Soko, Ang suko man ka? kaya naglagot mo ko ni mo. Anong lagot man ka? Kaya di ko gusto protektahan ni mo. Tak, larga na. Ano katawa mo sa ka? Ganang suko man sa ka? Ambot ni mo. Magbungol ta. Katagang lamok din Visit. Visit kakatol na sa kumpanit. Sa mga orasa. Pero, o pagyapong ko aniya ni Josh. Mo ani pa ka siya. Mo pagkita pa ka siya na ako. Oh God. Mo ani siya. Mo ani siya. Kakapoy o kalimuot din Dili ko mahimong magtugay dinhi sa suda prisuana. Dili ko makaantos dinhi. Kaniya pala nga si Dave. Unta ni ana siya karon. Nagdagan. Nagkabuang sa pagpangitang paagi aron makagawas na dayon ko gikan dinhi. Dili siya makatugot nga mag-inusara ko ning mausok. Dave. Josh! Josh, niya ka! Salamat! Salamat! Huwag yun ko masayop! Dili ka na ko ni mo maantos! Salamat! Why did you do it? Usa? No! Huwag ko sa! Ikaw ko lang gikuha ang alahas nga dili niya gustong bahiran, Josh! Pero may pugos kas pagsuot sa iyang unit. Babe! Nadesperado lang ko! Please! May sabangi ko! Pag-usap ko gikan din Dili ko din babe! Bango! Alimuot! Hugaw! Please, sabangi ko!
Sige. Salamat! Salamat! I know I can still count on you. May pagbati ka gihapon ako, dili ba? On the contrary, tabangan ta rin ka. Ubus sa usa ka kondisyon. Ha? Unsa ka na? Bisan unsa, sulti lang ko. Buhaton ako ang tanan. Magkagawas lang ko gikan dinhi. Ingna lang ko, babe. I want you totally out of my life. Usay po, di mo ipasabot. Tabangan ta rin kang magkagawas gikan din Kung musaad ka, nga dili ko na makita pa bisan kanusa ang imong panagway dinhi sa syudad. Unsa? Balik sa dapit, diin ka mahiangay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!